Hey guys, what's up? It's Angela and welcome back to another vlog. Today is November 25, 2018 and it's a Sunday. Nag-tube ko no. Ayaw lang na siya i-mind. Wala pa ka ilis and karon daay, it's currently I think 10 AM and ang plano karon nganong ga-vlog ko. What's a cookie bao? Dibit ako ka ng kaan. Another fun shoot? I don't know. Kay dili mo kukuan sa photographers or picture. Another picture for Instagram na punta karon kay trip ko lang. Dibit ako na ay bagong cafe sa SMC side. Dili na siya sponsored or anything. It's just really cute no. Kay pink cafe siya and ko dugay na ko nagsiwish or kanang nag-hope nga may tagnaasay kanang cute and aesthetic nga kanang mga Korean cafe dito ba. Amo siya adoon karon and hopefully dili dagag tao kay Sunday and basin gasale ang seaside. Na ko'y favorite YouTuber nga twins nga Korean and then hilig sila adtong mga cafe. Nya wala lang ila i-vlog and karon ganahan ko buhaton pod na dere sa akong channel if na ay mga nice nga na-interrupt akong pag-atching. Ato i-check ang place and mag-picture-picture pod me. Ang kuyog na ko karon kay akong tita o akong cousin kay mag-picture-picture for me. Mag-picture pod me. Mag-ilis ako and mag-makeup kay wala pa ko'y makeup niya. Ang akong mascara ninaog na pod. And nahuman ko og makeup. Nacho lang sa atong makeup. Karon kay ako sang ipangbutang na pod. Akong mga outfit. Nako'y tulok outfit. Dala na ni siya. Muna akong first outfit day. And then napa ko'y duha. Ano siya ang pinaka-marag extra na kong outfit kani akong gisulod karon. So padung na sila and then ako lang ni ipang butang akong mga things sa akong bag. Mo ni akong bag. Okay, so kalimot ko nga wala man day ko na wala na ko gibasa akong buhok karon kay magpalabanta sa dry shampoo. Pande ni siya. This is from Dove. Andere. And then after anak kay atong i-massage para ma-absorb ko no. Then after anak kay syempre nudlay na lisod pod. Soft na kaya akong hair. Warag naligo. Gududuha ko ba if ako ibalik akong bangs or no? Mag-bangs ko di. Yan na lang eh. Ako sa kuan nga ma-expose akong agtang karon. Okay, so naggoyog namin sa akong wagagi and gidadyo na ako akong tanan accessories. Dahil siya dire sa kaninga funny pack. Na si Unique dire, char. Tao, try da ni. Pearl nga drop earrings. Muna ako ipasod. Okay, kupot sa kuan. You vlog that. Kapila na nini mo natangtang imong earrings. Kaduha pa di ay. Sakit. Pag hinay lang ko ano. Ako gigahi siya. Gahi kay siya. Pwede siya idalal ni ikuan. Ha? Ay bitaw no. Bitaw no. Ngano mao ka na ho na nga pwede ra man abot dala sa seaside tangtangon kay para di wag ka bright na ko. Oh my god. Chobo koy kaon no pero nagdakog ka ng peanuts kay diet. Kabaw ko nga nung nag-tweet ka ani. Ano ba? Wait, exposed. Mga bada ko din nag-touch ang nuts. Okay, so nanak ko dere sa ay lol. Oh, abigog na lobat. Nanami sa SMC side. Onya, nindot kay make outfit pero nagdaog da akong backpack o akong eco bag. Siya pod na po siya gida nga backpack and kana ganing moment nga murag kibaw ka nga galisod ka. Nya kapoy og abli sa bag and then tusukon ra di ay sa guard. Murag siya yung effort. Double Mati. Mo na siya ang name sa cafe. So na-spot na nako siya. Daghang kay buwak. Lubong man din charap. Kanilang super fruity. So nakoy ganahan ay order niya ang nga niya kay magalibog ko if nasayop ko or nabugok na ko. Super fruity, super di balik raman dayo eh. Is this boobs or is this ano? Mo niya ang shoes sa LCR. Wala lang. Cute kaayo kay pink. Ay pink? Pink? Bugo na ko. Cute kaayo kay di ba sa gawas pink and then sa suit kay yellow. Nag-change outfit ang mas na kay di siya mo bagay sa aesthetic. The unique. Nag-change outfit na siya anya. Atong ipagawa sa atong gamhanan ng mga accessories. Lagay natin no?
Gahi siya ta. Sakit? Hala, nagdugo. Char. Kailan ka mabugat? Char. Katawanan kayo kay katong last na mong photoshoot kay Char. Wow. Uy, ka pa. Itong picture pa na mo kay. Wapa man siya ituhog ato. So, among gisketch tape man. Muna ilang presentation no? Gold yung tray. Picture na na siya. So, amo sa i-check ang taas, no? If naay niya eh. Nice, cute. Cute kaya ayun. Nice. Change outfit na sa siya. Meaning, lahi na sa nga earrings ano eh. The red sea. Ako na siya magpa-picture. Dere. Ano sa na-imo? Cheesecake. Nga milk tea. Muna ilang cheesecake. Cream cheese there. Ito one's cheesecake ay. Ano ang ilahang super fruity. Ano saan siya ta? Blueberry cheesecake. Saan pa ginamit? Tunog po niya siya. Saan siya pa ginamit? Laban na siya. Kala ka matilaw. Nagkakasya siya. Nakabantay ko ba basta magpadaot gani ko. Kay feel na ko mas matambo ko. Daw ako na. Ay pag-rice tea. Dali na ako nag-rice ka. Ay pag-sugar. Lami ilang super fruit tea. More siyang tea. Chart. Okay, so, si Bishop Cake na po yung mag-change outfit kay Murag. Gihasula na ako. Dahil ko na kay pagtiyan. Gabutod na ako. Tommy Bells. Mag-ili siya ka eh. Naka-change outfit na ko and ano siya. Lima to po pa. Naunay, mirisi. Kunya, gumpa na. O sa tamgiingon gani hati Ash? Namay ka ng cat cafe dito, lapit. No, Na yung earring. So daghag earring. So kung muad to ko dito, mapunan og earring. Burikat. Okay, no, so nagpicture-picture mo din. Hi! Ang anong ga-yellow mo, ha? Happy family. Asan yung mga pamilya ay? Babay, amping mo ha. Wala og tarong. Okay, yes. Teknoy. Hello! Update! Alas stress na ako sa akong ikatulong nga outfit. Anya, gibalik rin ako. Outfit repeater ko. Muna siya kung gisulod katong pag concert sa atong nananaw mi sa 4 of Spades and wala ko yung picture, so mag-picture ta. Feel na ko, ganahan ko mag-stairs. Kani kay, na-assure stairs nga blue. Mumatch ba ang blue o red? Philippine flag. Okay, so manami. Kami diri sa yellow. Nakita na dyan ako ang yellow nga stairs and first time ko mag-picture dere. Wadyo ko nahangon atong pag-first na yung mga color-color nga stairs karon lang and then ang katong second outfit kay narami dito sa may Sky Park. Medyo lisod mag-picture-picture dito sa mall. Pwede mo. Kaon. Loon kinang. Higot to. Masa may susi mo pa? Ay, gibit mo pa, ha? Pwede ba? Ito siya, siya ko. Tipo dali mang sige picture. Di ba talalim na sige picture na wai ko. Pila na lang kuwang sa imong ko picture. Usa na lang ay Usa na lang. usa na lang ka-outfit and then Usa na lang ka-outfit but dito na lang sa balay. Sa balay. Kaya di ko ganahan there because it's too scandalous. Scandal. Mao jud ni among gibuhat para sa Instagram no. So i-follow na lang sa Instagram, imong Instagram. At Sophia Ashley Church. Nya ako sa kay Angela Morales X. Nabot namin na. Sa bus na kayo agaw. Ito na lang istorya Ito na lang istorya. Di kapoy bito kayo ko. Kapoy ka? Kapoy ka? Yes. Sabi kaya kung iyo tungod sa bag. Bugat kayo. Hello. Wala na ko energy. Char! Pero tinood bitaw, wala na ko energy and
karon kay na ako diri sa ilang balay sa akong wagagi kay mag-transfer siya sa pictures niya, and then okay ba kung sila basa ning vlog no, pero ang ako lang kay mao ni siya ang galaw sa akong adlaw, more galaw sa adlaw ni Muni. Ani jud ko nga pagka-tao char lang. Ganahan mo to kay kog kanang picture o kanang outfit ba. Share ko lang, giduka ko. Siya, kamusta imong adlaw? Kapoy. So mao dito no, kanang nalingaw ra sad mi dugay more nag 1 hour or padung 2 hours mi dito sa katong double matsi. Nindot sa siya chillan gyud kay aside sa more malingaw kag picture ba kanang nice sad jud ang ambience. Wow. New word. Ambience kanang Spell. ambience. Guna-huna ko ba unsa may makuha nila ani nga vlog kanang unsa may lesson. Siguro ang lesson kay like and subscribe. Wala na betang video ra gyud ni siya no kay ngani ko kaway kwenta nga pagka-vlogger kay December na ni nako post bahalag November pa. Hala. 25 man dita karon. Shit, hapit ako magkagayan. I hope nalingaw mo if lingaw ni siya nga vlog, no? Di ko sure, pero mato siya, if nalingaw mo, please don't forget to give this a thumbs up, subscribe to my channel if wala pa mo ka-subscribe, and since pang Instagram man jud ni akong gipang buhat karon, follow ko ninyo sa Instagram at angeladymorales, sa Twitter at angeladymorales, and like sad akong Facebook page if ganahan mo, facebook.com/jalamorales. Thank you guys so much for watching, and I will see you guys on my next video, and always remember that it's okay not to be perfect. Pasok! Bye-bye! Jingle bell,